Okay, so mayong buntag, pag-usab. Padayon ta sa ito ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa Book of Daniel. So this is a sermon series in the Book of Daniel, and we are in the conclusion, no, sa Daniel chapter 2. So diin gipadanggo si Haring Nebukadnezar sa Ginoo sa usa ka dako nga imahe. No? And this is the conclusion. Now, nakita sa Daniel, kaliw kabli sa mga Biblia diya sa Daniel chapter 2. Daniel chapter 2 verses 46 to 49. So mabura man ni akong masahang tanan. Daniel chapter 2 verses 46 to 49. Ingon dire, then King Nebuchadnezzar fell upon his face and paid homage to Daniel, and commanded that an offering and incense be offered up to him. The king answered and said to Daniel, truly, your God is God of gods and Lord of kings, and a revealer of mysteries, for you have been able to reveal this mystery. Then the king gave Daniel high honors and many great gifts, and made him ruler over the whole province of Babylon and chief prefect over all the wise men of Babylon. Daniel made a request of the king, and he appointed Shadrach, Meshach, and Abednego over the affairs of the province of Babylon. But Daniel remained at the king's court. Mga igsoon, usa ka pinakadakong ilusyon sa mga katawhan sa karon nga panahon mao kini nga ang gahom, ang kaalam o kalampusan maoy maghimo kanato nga self-sufficient. Akaya na nato nga ato-ato ra. Naghimog empero ang mga hari. Ang mga scholars nagtigom o kahibalo. Ang mga nasod nagapasigarbo sa ilang usog. Pero makita nato sa Daniel chapter 2, gi-remind kita sa Dios nga adunay Dios sa langit, kung sa diin ang tanan nga trono kinahanglang muyukbo kaniya. Karon na buntag, again sama na sulti nako, mao na ni ang conclusion sa danggo ni Haring Nebukadnezar. Usa ka mga sikarbuhon nga hari, napakahiubos. Ang tinuod niya Diyos napaila. O naisa ang iyang matinumanon nga alagad. Klaro kayo ang mensahe, mga igsoon. God humbles the proud. Dayon ipadayag niya ang himaya. O ipasigarbo niya kung katong mga nagsalig kaniya. Pasidunggan niya katong mga nagsalig kaniya. Dire kita sa Daniel chapter 2 verse 46 to 49, and tulog ka kamatuoran na akong i-share sa inyo sa karon nga buntag. Una, Daniel chapter 2 verse 46. Then King Nebuchadnezzar fell upon his face and paid homage to Daniel, and commanded that an offering and incense be offered up to him. First truth nga ako i-share sa inyo, the king is humbled before God's revelation. May so na ako'y gustong ipakita sa inyo nga unta makita ninyo. Ang usa kaning nga tao nga nagluhod, nagitabunan ng iyang nang tungod kay gihumble siya sa Ginoo, dili ordinaryo nga pangulo. Dili na ordinaryo nga pangulo, dili na ordinaryo nga hari. Si Haring Nebukadnezar kini. Ang tigpasak, ang gasakop sa mga kanasuran, ang nagapahadlok sa mga gingharian, ang empero, kung sa diin ang mga katawhan mangurog.
Pero sila hitabo sa iya karon. Ang hari nagapangay gasugo og paning pagsimba kaniya karon na ana nagluhod. Tuwag ipagkaubos siya sa Dios. Na naman, kay gihimo sa Dios ang dili mahimo sa tao. Napakyas ang mga astrologers, napakyas ang mga salamangkero, napakyas ang mga scholars, naabot sa limitasyon ang kaalam sa tao. Pero kung sa gisulti ni Daniel, tanawon na to sa Daniel chapter 2, verse 28. Tanawon niyo yung gisulti diri. But there is a God in heaven who reveals mysteries. Ang dili mapadayag sa tao, di padayag sa Diyos sa langit. Kung ang Diyos na ang mo istorya, bisan pinakamakagahong na tao, wala na siya'y mahimo kundi mulukbo sa iyang atubangan. Mauna ang pattern sa tibuok Biblia. Ang paraon, ang hari sa Ehipto, nakatunan kining nga leson. Si Belshazzar, ang sunod nga hari kay Nebuchadnezzar, nakatuna na sa Babylonia. Si Saul. Dili ang hari, si Pablo. Saul. Nakatuna niya dira sa dalan paingon sa Damascus. Naay pamaagi ang Diyos unsaon niya pagpakaubos sa mga mapasigarbuhon. Ato na siya'y pamaagi. Proverbs 16:18, nagpahinumdum ka na to. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Actually, giusap-usap ra ni. Again, balik kita sa unsaon pag-emphasize sa Hebrew literature, unsaon pag-emphasize. Kung na-point kita, unsaon ito pag-emphasize. Sa karon, murag i-bold na to, i-capitalize na to, di ba? Ang mga pulong munang mauni dire butang ang inyong atensyon, pero dire lain usbon nila ang thought. Maura gyapon ang mapasigarbohon, ako magpasigarbo ang tao, ang sunod ana bagsak. Kung mas taas ang pagtukod niya sa iyang trono, kung unsa katason ang pagtukod sa usa ka tawo sa iyang trono, maupod kasakit ang pagkahulog niya. And sakit ang pagkahulog niya kung madiskobrehan niya nga adunay Diyos sa langit, nga mas labaw pa kaniya. Na makita ninyo, no? Wala nangita o pasidungog si Daniel. Wala nangita o pasidungog si Daniel. In fact, kaduhan niya gisalikway o girefuse, gidinay nga iyan ang kaalam, siya na. No, dili. Tanawan niyo sa Daniel chapter 2 verse 30. Ingon dira, but as for me, this mystery has been revealed to me, not because of any wisdom that I have more than all the living. Dili iyang kaalam. Kaya sa gani, gipadayag lang kuno kaniya sa Diyos. So in other words, naa siya sa lugar mga igsoon, ngayon ako nagudni. Masulti na ako kung sa imong damgo, o maghubad na ako ang buti pasabot sa imong damgo, manari, kay maalam ako. Pero wala gihimo ni Daniel. Giingon niya ang tinuod, gisulti niya tinuod. Nga gipadayag lang kini sa Diyos kanako. Kay kahibalo o nakasabot si Daniel sa usa ka kamatuoran nga dili niya gustong makalimtan, nga dili niya dili ihatag sa Dios ang iyang himaya sa uban nga tawo. Dili niya na ihatag.
Mauni ang pahimang or warning sa atoang henerasyon karon mga igsoon. Usahay sobra na ang atong pagsalig sa teknolohiya, sa atong edukasyon, sa atong kwarta, sa atong impluwensya, o sa unsay atong naangkon. Abi nato ma-explain na nato ang tanan o masulbad na nato ang tanan. Pero adunay nindot nga mga higayon mga igsoon. Very beautiful moment. Very gracious moment nga ipahinumdom sa Dios kanato nga ang kaalam sa tao adunay limitasyon, pero ang kaalam sa Dios walay utlanan. Simple lang ang lesson sa Daniel chapter 2 verse 46. Ang tanan nga hari adunay hari. Ang tanan nga mga pangulo adunay kapangulo. Og ang tanan nga mga tuhod, ang tanan nga mga tuhod moyokbo gayod niining nga Ginoo sa langit o sa yuta. Tanan. Ang pangutana kini karon dili nga muyok-yok ka ba? Dili na ba ang pangutana? Kay klaro na kaayo ang kasulatan mga igsoon nga ang tanan muyok-yok yun. Muluhod gayud tanan. Pero ang pangutana mauni, muyok-yok ka ba karon? Tungod kay magasalig ikaw, magatuo ikaw kay Kristo Jesus? O hulaton pa nimo ang panahon nga muyok mo ikaw tungod kay dili na nimo malikayan ang paghukom sa Dios. Either way, bisan asa nini, muyok mo gayud ikaw. Munang giingon sa Philippians chapter 2 verse 10. At the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth. Tanan, bisa na mga dili tumutuo. Dili lang ang mga ordinaryong nga tao, bisa na pinakamakagahong nga tao sa kalibutan, muyog mo sa atubangan ni Kristo Jesus. Walay exempted. Every knee shall bow. Usa ka makagagahong nga hari niyukbo sa utubangan sa usa ka sulugoon. Nganuman dili tungod kay maalam ang sulugoon, tungod kay ang Diyos nakikistorya pinaagi niini nga sulugoon. Maabot ang panahon, mga igsoon, nga ang tanang kanasuran mudluhod, muyukbo sa atubangan sa anak mismo. Nganuman, kay dili lang siya ang nagapadayag sa mga misteryo. Si Kristo Jesus, ang anak sa Diyos, dili lang nagpaipadayag lang niya ang mga misteryo. Siya mismo ang kaalam o himaya sa Diyos. Busa tanan muyukbo gayod kaniya. Ikaduha na kamatuoran. Daniel chapter 2 verse 47. The king answered and said to Daniel, "Truly your God is God of gods and the Lord of kings and the revealer of mysteries, for you have been able to reveal this mystery." This is a very remarkable nga mga pulong gikan kay King Nebuchadnezzar. Truly your God is God of gods and Lord of kings and revealer of mysteries, for you have been able to reveal this mystery. Tanawa ang sa
ang wala gisulti ni King Nebuchadnezzar. Wala niya gidayig ang kaalam o kahibalo ni Daniel. Wala siya nagsaulog sa kaalam sa mga taga-Babylonia. Wala niya congratulate ang mga scholar sa mga magtutuon nila. Nitanaw siya lapas pa sa sulugoon ngadto sa Diyos ni ana nga sulugoon. Wala siya nagtanaw sa sulugoon, nitanaw siya sa Diyos ni ana nga sulugoon. Una, gitawag niya kini nga Diyos, God of gods. Diyos sa mga Diyos. Una-unahan ninyo, si Haring Nebuchadnezzar, usa ka pagano nga hari, nga giako niya, nga ang aduna pa'y labaw pa sa iyang mga Diyos-Diyos. Iyang ginasimba. Naapay Diyos sa tanang mga dilis, tinuod nga mga Diyos. O kinahanglan ang devotion sa tanang mga tao, kinahanglan padong gyud kaniya. Dili dapat babahin. O sa gisulti sa Isaiah 45:5, I am the Lord, and there is no other. Besides me, there is no God. So pagsulti mong God ni Day, anong mahibong man na God of gods, tinuod din yung mga Diyos dili, tinuod. Una-una ninyo, ang nagsulti ani, usa ka pagano nga hari, dili magtotoo. Kung sa pagsulti niya God of gods, sulti niya nga siya yun ang tinuod ng Diyos, dili ning akong mga ginasimba. Ikaduha, gitawag niya kini nga Diyos nga Lord of Kings. Lord of Kings. Ginoo sa mga hari. Kaya ang Ginoo man God means master. Lord means master. Kings, ang mga hari, Ginoo po na sila. Mga master po na, mga Ginoo mo nang usay tawag sa uban, Lord in ani, Lord in ana. Sa mga naigahom, Lord ang tawag sa ilaha. Pero grabe na yun na ka-glorious kung tawagon ng usa ka being, usa ka person nga Lord of Kings, master sa tanang master. Ang Diyos lang na, mga igsuon. He is the Lord of Kings. Bisan ang pinakamakagahong nga Pangulo sa kalibutan, gisulti niya nga mas labaw pa kaysa sa iyang trono. Gisulti na ni Daniel sa verse 37. Atong basahon, verse 37. You, O King, the King of Kings, to whom the God of heaven has given the kingdom, the power and the might and the glory. Gipakita diri mga igsoon nga gihatag lang kay King Nebuchadnezzar ang gingarian. Kaysa naghatag ang Diyos. Gihatag yun nga sa Diyos sa iya. Ang mga hari wala sila ga panag-iya o otoridad. Walay gipanag-iyahan nga otoridad ang mga hari. Gihulaman lang na nila. Gihulaman lang na nila. Psalm 75 verse 7. It is God who executes judgment, putting down one and lifting up another. Siya ang maghimo sa paghukom, na asay panaugon, na asay i-raise up. Ikatulo, gi-acknowledge ni King Nebuchadnezzar nga ang Diyos mao ang nagapadayag sa mga misteryo. Ang Babylonia adunay mga scholars, adunay mga astrologers, adunay mga libraries, o aduna sila'y mga tradisyon. Pero wala ni bisan usa diri ang nakapadayag sa misteryo. Walay bisan usa dito nakapadayag sa usa ka misteryo nga ang Diyos lang ang nakapadayag.
Pinaagi pagyud sa iyang alagad. Naabot na gyud ang kaalam, naabot na ang kaalam sa tao sa bungbong. Kung sa diin ang Diyos lang ang pwedeng mo labang. Pero kinahanglan tanawon po nato ang warning diri mga igsoon. Yes, nindot kaayo sa tanan ang confession. Nindot kaayo sa tanan ang confession ni Haring Nebuchadnezzar. No, sa ganing isulti diri, the king answered the Daniel, truly your God is God of gods and Lord of kings and the revealer of mysteries. This is a very fascinating confession. Gikan kay Haring Nebuchadnezzar. Pero kung mosahon na to ang chapter 3, gi-remind na punta na bisan gi-acknowledge na ni King Nebuchadnezzar na dako na siya nga Diyos, doesn't mean nagsubmit na siya sa Diyos. Nagsurrender na si King Nebuchadnezzar sa pagtumala sa Diyos. Pwede nga ma-admire niya si Kristo Jesus. Wala ka nindot kay Kristo Jesus. Pwede nga respetuhon niya si Kristo Jesus. Pwede nga nindot kayo iyang isulti kay Kristo Jesus. Pero dili gihapon siya munood sa atubangan ni Kristo Jesus. Tanawa sa Luke chapter 6 verse 46. Nagingon si Jesus, why do you call me Lord, Lord, and not do what I tell you? Naghan kayo na dre! Nagamusulti sa Diyos, Ginoo, pero di man ganay sila mapailawom sa paghari niya. Ilag na pong kamubotol ang matuman. Ginoo, pero kamugi apoy masunod. Ang pangutana dili nga kabalo bata sa mga saktong butang mahitungod sa Dios. Ang pangutana mauni sa pagkahibalo kang ninyo nga mauni ang Dios, nagpailaw ba kamo sa iyang paghari? Tungod maabot ang panahon mga igsoon. Maabot ang panahon nga tanang mga hari, tanang mga pangulo, tanang mga nasod, tanang mga tao muluhod, mo kumpisan, mo confess, isulti, ang unsay gisulti ni King Nebuchadnezzar na ang Diyos sa tanang Diyos, o Ginoo sa tanang hari. Pero dili tanan maluwas. Tanan, makasulti anak. Tanan, makasulti anak. Unsay gisulti sa Philippians chapter 2 verse 11. Philippians chapter 2 verse 11. And every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Every tongue. Bisan dili pa na tumutuo, maabot ang panahon nga mosulti sila dito sa paghukom or sa himaya. Jesus Christ is indeed Lord. Ikatulo, Daniel chapter 2 verse 48 and 49. Then the king gave Daniel high honors and many great gifts, and made him ruler over the whole province of Babylon and chief prefect over all the wise men of Babylon. Daniel made a request to the king, and he appointed Shadrach, Meshach, and Abednego over the affairs of the province of Babylon. But Daniel remained at the king's court. After nga nagyukbo ang hari, o after nga gisulti ang hari ang kamaturan, natapos kini nga istorya sa nindot nga pamaagi. Gipasidunggan sa Dios ang nagpasidungog kaniya. Gipasidunggan sa Dios ang nagpasidungog kaniya. Verse 48, then the king gave Daniel high honors and many great gifts, and made him ruler over the whole province of Babylon. Nanaanin niyo, naabot si Daniel sa Babylon, isip usa ka dinakpan.
Walay kasundaluhan, walay bahandi, walay politikal na koneksyon. Humanly speaking, naa na tanan kan Daniel ang tanang katungod nga mawagtang sa tanang history books. Ordinaryo lang siya nga tao. Pero adunay plano ang Diyos. Adunay plano ang Diyos. Ay mo nang kalibutan, i-promote imong kaugalingon. Pero ang sa gisulti sa Diyos, humble yourself. Ang kalibutan nag-ingon, sa kaaamuban para ikaw na sa ibabaw. Pero kung sa gisulti sa Diyos, pagkaubsa ang imong kagalingon kay ang Ginoo na ang musapasaka kaningon. James chapter 4 verse 10. Walang manangayo, wala nangayo si Daniel o himaya. Wala siya nangayo o kasikatan. Wala niya gikuha ang credit sa revelation nga iyang gisulti kay King Nebuchadnezzar. In fact, pirmi gani niyang ginasulti nga ang Diyos ang nagpadayag niini. Well, gisulti gani niya, ang gisulti po sa mga maalam ng mga tao nga dili makatubag sa gipangayo ni Hari Nebuchadnezzar sa ganito na walay tao, bisan usa nga tao sa tibuok kalibutan nga makahatag sa imong gipangayo mahal na hari. O si Daniel ni uyon. Pero na siya gisumpay. Which is, uyon po ang mga malamang na tao. Na ang Diyos lang ang makapadayag ni anak. Wala gikuha ni Daniel ang credit. Mauna nga gi-entrust gayot sa Diyos kaniya ang kana nga dako nga impluwensya mga igsoon. Pero nakoy gustong ipakita sa imong igsoon, wala niya gikalingtad ang iyang mga higala. Wala niya gikalingtad ang iyang mga igsoon. Verse 49. Daniel made a request of the king and he appointed Shadrach, Meshach, and Abednego. Kailan mo nila? Kailan mo nila? Si Shadrach, Meshach, and Abednego. Siya na si Hananiah, Mishael, o si Azariah. Ang tulo ka-amigo ni Daniel. Mauna ang gihatag na pangalan sa Babylonia sa ilaha. Shadrach, Meshach, and Abednego. Now, they prayed together. Kuyog sila na nagampo. Kuyog po silang napanalanginan. O kaning nga mga tao nga nagkuyog sa pag-alagad sa Ginoo, kuyog po sila later on sa pag-antos dito sa perting mainit na pugod. Mga igsoon, ang biblikal nga pagkamatinumanon, dili lone ranger. Wala ka naginusa mo na ang iglesia, mo na ang church, kay walay Kristohanon nga nag-inusara. Kung na doon na may mabatian, nga mga tao nga nag-ingon, basta mosunod na ko kay Kristo Jesus, dili na importante ang iglesia, wala siya kasabot sa iyang gisulti. Dili ka pwede mag-inusara. And as members, we are one body. 1 Corinthians 12:26. If one member is honored, all rejoice together. Kung adunay usa ka tawo nga napasigdunggan, malipay ang tanan. Nagpabilin si Daniel sa gate sa hari. Usa ka lugar kung sa din adunay impluwensya o responsibilidad. Wala gikuha sa Diyos si Daniel gikan sa Babylonia. Gibutang siya sa usa ka strategic nga lugar sa sulod sa Babylonia. Mo inana usahay mag-work ang Diyos. No? Inana. By the way, nindot ba yaon ta ang kinabuhi ni Daniel kung kuhaon siya gikan sa court sa hari? Yes. Free siyang magsimba sa iyang Diyos nga walay mga tao nga nagtanaw sa iya bala nagsimba na po. Walay magplat o laing sa iyang kinabuhi. Dili siya matintal sa mga kalibutan nga kaalam o sa mga panahang gina-offer sa kalibutan. Dili siya matintal sa gahom, which is I believe nagakatintal na. Pero tungod sa grasya sa Diyos, wala siya nagkakasala. Wala siya nahulog sa tentasyon.
Pero lisod na kung naa na sa gahom. Kita, mga ordinaryo nga tao, wala kumanta sa gahom. Moingon nga, ay, nana naman sila. Pero kung ikaw nasa gahom, lisod mga isod, lisod. Lisod. Tanawa na po ding mga artista nga moingon nga Kristuhanon sila. Napagani mag-testimony, di ba? I-challenge sila. Unsa ang imong masulti may tungod sa LGBTQ community? Unsay imong masulti sa homosexuality? Lain na po nga kanta ang ilang awiton. Dili nila masulti ang kamatuoran. Nga naman, naa sila ginaprotektahan. Nga naman, naa sila sa impluwensya. Naa sila yung pangalan nga naa sila yung pangalan nga ginaprotektahan. So di nila masulti ang kamatuoran in that, grabe. O sa nahitabo kay Pacquiao. Grabe nga pagtira. Kaya ka nasa tinog ng Kristohanon? Or mo kompromiso. Dili sayon ang giagian ni Daniel dire. Yes, naasa sa gahom pero kana nga gahom mga igsoon burden na sa iya. Kabugatan kada sa iya kay ang iya rag yung tumong mga igsoon is himayaon ang Dios. Mo na nahitabo kay Joseph sa Ehipto, mo na nahitabo kay Esther sa Persia, mo na nahitabo kay Daniel karon sa Babylonia. Wala lang niya giluwas ang mga tawgikan sa mga lisod nga mga lugar, usahay, ibutang gyud sa Dios. Dili nga luwason, naitay, galuwason niya ang usa ka tawgikan sa lisod nga lugar. Usahay, itanong pagod niya ang iyang katiyang tao dito sa lisod nga lugar para mapakita niya ang iyang himaya. Ug mo na kay tabo dire. And ultimately, mga igsoon, Daniel may be Daniel, but there is someone that is greater than Daniel. Na mas labaw pa kay Daniel, yes, naapay mas labaw kay Daniel. Si Kristo Jesus. He humbled himself, verse 2, chapter 2, Philippians chapter 2, verse 9. He humbled himself. He took a form of a servant and became obedient unto death, even death on the cross. Therefore, God has highly exalted him. He humbled himself. Gibutang siya sa lisod na lugar. He took the form of a servant. Hari siya sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, Diyos sa mga Diyos, pero iyang gisulog ang yutanon or tawhanon nga unod. He took the form of a servant. He humbled it. O sige, nahitabo karon, God exalted him. Now, speaking of mga artista nga adunay ginaprotektahan nga pa, mo na mga isuon, na yung sa kamagawaling nga ganahan kay ko sa iyang gisulti. Nga, base na ay mga tao na nag-ingon ba nga, para mahimo ko nga, para mapakita na ako ang Ginoo sa tibuok kalibutan, kinahanglan maghimo ko ga akong pangalan, ang akong impluwensya, akong pasikaton ang akong pangalan, para kung musikat na akong pangalan, mailadon ako, dihagan na akong masulti. Kung kinsa si Ginoong Kristo Jesus, mga igsoon, bestowed on him the name that is above every name. Dili niya kinahanglan ang atong pangalan, kinahanglan kaniya ang pinakadakong nga pangalan. Isulti na lang na. Dili niya kinahanglan ang pangalan ni bisan kinsa. Kay mas labaw pa iyang pangalan ni bisan kinsa. Dahil mo yung grabe, sikat na ni. Lada, Christian siya. Dili niya na kinala. Niya sa pagod, magkompromiso pag yun. Mga igsoon, giisa si Daniel sa usa ka probinsya, giisa si Kristo Jesus sa langit ug sa yuta.
Gihatag ni Daniel ang iyang panalangin sa iyang mga amigo. Gihatag ni Kristo ang iyang panulundon dito sa iyang mga igsoon. Mga igsoon, dili kita kapuyon sa atong pagsunod kay Kristo Jesus. Ang mga gingharian, mutindog, matumba, pero ang Ginoo nagahinumdum sa iyang mga alagad dili mausap. Dili mausap. Kalagari siya, saligi siya, o kung ayaw iisa ang imong kaugalingon, pulata nga ang Diyos ang isa nimo. Again, natapos ang Daniel chapter 2 sa usa ka pahinumdom ang mga gingharian mutindog na mga hari nga maghari, ang mga tao ilang pa ipasigarbo ang ilang kaalam, pero ang Diyos lang yun ang nagapangulo, nagadumala sa tanan. Si Haring Nebukadnezar, pinaka magagahong nga tao sa kalibutan, napaluhod sa Diyos. Napaluhod sa Diyos. Si Daniel, usa ka matinumano nga dinakpan, giisa sa Diyos. O sa luyon ni Ana, makita nato ang soberensya sa Diyos. Nga nagapadayag sa mga misteryo, nagapaubos sa mga makasigarbuhon, o nagaisa sa mga mahinobsan. So, ang sa ito nakatunan, una, mas maayo nga muyugbo pagkaroon sa Diyos. Karon. Mas maayo ang tao karon mismo muyugbo sa Diyos. Kay ay dili na niya paabot o nga pugsong pa siyang muyugbo. Ikaduha, atong isalig ang atong paggulingon diya sa kaalam sa Diyos, dili sa kaalam sa tao. Ang atong kultura, ginasimba ang edukasyon, ang teknolohiya, ang impluwensya o ang expertise. Pero ang gisulti si Daniel sa Daniel chapter 2 nga naay mga misteryo nga dili mapadayag sa mga universities. Naay mga misteryo nga dili matubag sa mga philosophy sa mga tao. Ang atog yung gikinahanglan mao ang Diyos nga nagisugid o nagsulti sa iyang mga pulong. O sa gisulti sa Proverbs chapter 3 verse 5, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Ikatulo, kinahanglan matinumanon kitang mag-alagad sa Diyos bisan asat ta niya dadon. Estudyante ka karon, alagari ang Diyos sa imong eskwelahan. Nagtrabaho ba ka karon? Alagari ang Diyos kung asa ka nagtrabaho. Naaba ka sa balay, alagari ang Diyos diha sa inyong balay. Naaba ka sa imong komunidad, sa ministry, sa imong trabahoan, sa panimalay, kung asa ka gitawag sa Diyos, alagari ang Diyos diha. O katapusan, dili ta mo tan-aw kay Daniel. Mo tan-aw ta sa mas labaw pa kay Daniel. Pagtanaw ta kay Kristo Jesus. Yes, matinumanon nga alagad si Daniel nga giisa sa usa ka yutanong hari. Pero si Jesus Christ mas dako pa kay Daniel nga naman. Siya ang nagpaubos sa iyang kaugalingon to the point of death. Sa punto sa kamatayon, mga igsoon, o siya ang giisa sa iyang amahan. Gipadayag ni Daniel ang misteryo. Ipadayag ni Daniel ang misteryo, pero lain si Kristo Jesus nga naman, siya mismo ang revelation o ipadayag sa Diyos. Giluwas ni Daniel ang mga tao sa temporaryo lang nga kamatayon, pero giluwas ni Kristo Jesus ang mga makasasala sa walay katapusang kamatayon. Busa, mga igsoon,
Ato ipaubos atong kagalingon diha sa Ginoo. Atong isalig atong kagalingon sa pagsusoberensya sa Dios o kita magkinabuhi para lamang sa iyang kahimayaan. Tungod kay ang Dios nga naghari sa Babylonia, nagahari hangtod karon. O kana nga paghari, although yes nagahari sa karon, pero kana nga gingharian walay katapusan. Busa atong alagaran ang Ginoo nga atong hari. Salamat Ginoo nini nga mensahe nagapo Ginoo nga ikaw remind ka namo nini nga mga kamatuoran ibutang kini sa mga nagkasing-kasing Ginoo. Kanimong gyapon pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.